Taang. Am kagikan. Mga ko ang durian. Amuha kag durian. Unsa man ninyo? Nimo. Baligya kay palito gata sa bata. Ibaligya nimo kay palit gata sa bata ni sa bata. Unsa man imong manghod? Anak Ay anak nimo. Mo? Minyo na day ka? ko. Hala, pila edad nimo? Kuan pa 16. 16? Pila may edad sa imong bana? 17 po. 17 pod. Sus taon. Pila naman katuig imong anak? Kuan pa tulo pa ka bulan. Tulo pa ka buwan bago pa mo nagminyo. Halak ka. Kabata pa nimo eh. Ngano na minyo magagsayo? Wala naman kayo mga magpapa. Bulag na ako mga magpapa. Nagbulag imong mama magpapa. Karon na minyo kag sayo. Ngano na minyo magagsayo nga dabi mong kalisod sa panahon karon? Wala naman kayo layan magpadulungan. Wala na lang kay lain mapadulngan. Munang nagminyo na lang ka. Sus taon pod eh. Unsa man imong papa nagbuwag or gibiyaan jud ka? Hindi. Nagbulag ako mama o papa kay ako mama po naglilit naglain. Imong mama nagminyo lain, imong papa nagminyo pod. Wala. Ano man rod? Sa layo. Tuwa sa layo. Dugay na mo gibiyaan sa mama. Pila Pa ko katuig. pila ka katuig? Unaw. Unong ka katuig? Pila mo kabuk magsuon? Upat. Upat. Imo nang mga mangod maguwang. Manghod. Ako may kamagwang. Ay, tinuok ko. Kumusta naman imong mga manghod karon? Tuwag ako sa lagyo. Naglagyo-lagyo ganin. Kaya wala ang mga papa. Ang maramang mga iyaan na pa eskwela. Hala ka. Nagbuwag-buwag mo? Hmm. Taon ko palisod siya. Pila na mo katuig nagbuwag sa manghod? Magtulong na hapit. Mag-upat. Wala na mo nagkita. Sukad sa kuha nila, paglangyaw nila lagyo. Ang nagpa-eskwela sa manghod, imo ra mga Ayaan na po. Isun sa akong papa. iyaan nimo igsoon sa imong papa. Allah susunod. Munang karon nakauna-una kag minyog sayo. Kay wala na kay padulngan. Nganong wala man kani adto sa imong mga uyuan? Kuan man ka na layo mong po. Layo? Kwarta. Layo pud. Kinsa may nakuha diri sa imong mga manghod? Akong mga iyaan. Giyatod ra sila dito. Gihatod sila dito Pero walay nagbulot dari sa imuha nga sila magpa-eskwela imong iyaan. Wala. Munang diri ka nagpabilin. Munang nakauna-una ka sa imong kugalingon nga magminyo na lang ka kay wala na kay lain padulngan. Sus tawag ay. Kuanday ka di ay batang ina. Pila may halin ana imong durian, imong baligya. 50 ra na. Barato lagi. Pagatas sa bata. Unsa may makapalit lang unsa may palito nimo nga gatas? Listogen. Listogen? Makapalit din ng 50 listogen? Oo, dira ila. Dira sa tindahan. Na din listogen nga kuan? Tag 50 pesos? Nya karon unsa may inyo ang kuan nun? Unsa may trabaho sa imong bana? Kuan dira ka nang lampas niya. Wala. Nya karon ug way lang pason unsa may inyong konsumo? Wala. Wala. Unsa may inyong kinakaon? Kuan nagtipid-tipid ra. Kuan Tipid-tipid. mga saging. Mao? Mm-mm. Sus Ani lang sugot ka ako ipalitan na imong durian? Oo. Hatag pila na 50? Sige paliton ko na Nakay sinsilyo? Wala ra ba ya? Wala. Ay muha na lang na Ipalit nimo gatas ha. Sa imong kuan o ipalit nimo bugas. Salamat ya. O ipalit po nimo ning sudan Salamat. O kam. Nya ani na lang. Largo napay tao dito. Napay ta sa ubos. Napay tao sa ubos. O sige. Magtos ako dito ha. O sige, moro to. Sige. Salamat aniya. O ako na lang na imong kuan di. Sige, salamat ha. Sige, agtos ako.